Hoy! Ayo, may hapon. May hapon po, Kit. Dalagi ka, Kit. Balik lagi ka. Pamisitan ako sa mong dalaga, tipa. Ay, oo. May problema na. Ay, dalagi ko paborito ni mo, tina. Ay, may problema ka. Lamihan. Nakaring di ate. Nakanas ka rin di ha. Ako ang batibog architect mo. Ako yung magkuhan. Karing! Walay sa gawas sa anak. Gawas! Kaya nay mabisita. Misitas bulkit. Balik. Bulkit na po? Oo, si bulkit na po. Sige na. Ay na pag sige ka kayaw-yaw di ha. Anak, kay lamay na kayo ni. May na ka na-improve na yun. Nadako na yun eh. Nadako na yun yung akong budget. Hapon. Ate man nasa na din ha kay o. Dali ka ayo. Ay pagdi lang gud. Pagdi lang gud anak. Kay dako na kay ni lami na kayo. No kayo dako na ra ba ang gidala. Lako. Nunto bas bullshit. Oy, balik ka lang. Balik na Dawa to sana dito ka rin. Dawa to na ako'y anak ginuko. Mga nakog daghan kana pareha sa kagawa pa sa akong anak. Damay mo mga Di na lang tao. Hala ka mama tanawa mama. Duyan. Wala ka tabali ko mama. Okay. Nadili lagi ko. Sabi ko na. Dito ka na din na ka rin. Adi na ka. Baka na nakote, di na mo sugot si Karing te. Ayo, ako'y dili ka rin. Ay na ka man ka. Tabi ko na lang. Sama ni Boy. Dito ka na diyan na kay. Puro nagaanan ni Biya. Ako naman ni gutok. Lami Sama na ni sa uy. Maghapon ang akong kuwan ni. Tabi ko ang tani. Inom. Ay, meron pa pa. Karing. Takot ako karing kinatong maningilay. Tako. Pas, dali. Taguay, ipakita. Manang! Hoy, Saan mo dalaga manang si Karing Manang? Los Mercado. Ganina ra. Ganina ra. Sigurado ka manang kasi narada sa inyong sulod manang. Tuwa lagi Tanaw sa Mercado. dito kasi narada sa sulod. Wala lagi. Wala. Nya manang kabalo ka manang. Ako na lang diyan diri karon manang kay. Kabalo kasi na pabalik-balik yung akong bana diri. Ipapalingin ako sa iyong panty sa abon. Dugay na kay sa tanan magduha na ka tuig. Sige lang kay Ako ako siya lang. kabayad. Ako lang ingnon makauli siya. Ikaw lagi siguro kay naman yung ugber. Tabay ko na imong dalaga manang nga makabayad sa utang manang. Ako man Sabi sa kali sa kamaluis sa imong dalaga pinangkamutan. nimo. Ipaningkamutan ko man yung makapalit ko. Sa tatamutahan na lang ninyo ba? Grabe sa kanya manang ha. Ingna imong dalaga manang sa sunod lang si Karing manang nga. Kumadto man galing sa merkado danon po niya yung tiil. Uy, ay ako. Uy. Ayaw pa kanya wala ka namin. Uy, oh! Narakamig sa Karing! Narakamig sa Karing! Narakamig sa Karing! Oy, kapagkakon hikay mo ba? Mga pagkakon hikay mo ba? Mga pagkakon kay mo. Ay, Karing! Ano mga bugas Karing? Mga tago magkakaring! Ano mo tago magkaring? Ay, sus manang! Ay, sus manang! Ayaw pa kanya Karing manang! Ayaw pa! Labon ka ganina! Labon ka ganina! Ako kang gisulti og mga... Sorry, tarong kayo na! Yung tarong atay mo! Ayaw kayo. Dili! Gawin na ka na utang. Dili! Gawin na ka na Ikaw pa rin utang. ba? Dili makagawin sa mga utang pila nakatuig mo utang sa panty. Di ka maulaw, dala gabi kang buhat. Sige lang, bayaran ko na next year. Napa na yung beer? Naman, nakatingala ko na yung beer. Kaniyo. Ako na ko na. Kasi yung mama, hindi ka pabalik sa panty. Mag-beer-beer pa mo? Ha? Puro yung sapatos. Puro sapatos sa kumbana. Puro sapatos sa kumbana. Hoy, Karing! Puro sapatos sa kumbana. Ano na ako sapatos sa kumbana nila? Sapatos na sa akong kapamisita sa kuwa. Magtarong ka, Karing, ha? Magtarong ka, Karing. Sapatos sa kumbana. Kailan ko sa sapatos sa kumbana. Kanang biro. Kanang biro. Klaro, kikayo. Kinawat sa niya sa tindahan. Ikaw ata na sa beer sa akong tindahan. Dinala nila sa inyo. Mga pagkadyo kayo pagnaong. Wala nga lang kayo mong banana. Naingalan? Ha? Hoy, manang, kailan ko sa basa to. So, manang. Kaya ako kapalit ani manang. Kailan ko ani manang. Ako kapalit. Muraman ka ho. Kanang sapatos, kanang may Napay-beer ni mo. Huwag berber. Ayaw na pagtingog. Away ta mga mag-away. Ayaw na pagtingog. Ayaw na berber. Kaya ano kung kayo? Waon ko ni beer. Ayaw na pagtingog. Tinawag din niya. Pagkaala, manggugani ako. Lagi kayo niya. Tinawag niya. Dili man ko na sa imo ang bir ako man ko na siyang inutang. Ako lagi din. Kung bala. Ako man ko nang inutang. Bahala na lang din. Bahala na mag-away mo. Kaya ang beer ay inom. Di lagi ko. Kano. Di lagi
ko. Kalya. Karing. Muna siya ang nabisita sa mo, Karing. Ha? Muna yung nabisita sa imo? Bakit ba na? Uy, ako ang bana, Karing. Bakit ka nagboy, Karing? Wala ka nabalo. Wala ka nabalo. Ha? Wala dyan ko kabalo. Wala, imo rin ang bana na si Bulkit. Napay ang bir. Ako yung nagikuhan. Kuhaan ako ang bir. Ako ang bir. Mga bagat siya. Ako na. Ano bang galing? Bulang na lang ta. Ano na po mo ng mga tao, mga pulas. Mga nahat. Hoy. Ay lang mo pag-iskandalo ko diri ko na piya mga ulawan, mga ulawan mag-iskandalo makadiri. Napay mga imong ipores ako ang mga kuan kayo, mga inom. Kanang mga palaos kayo. Kung magbulag ta ayo lang magpakaulawan. Ambira. Kasi ang binang Wala ako. ko sa imo, ambira. Ako man ni kasi now, imong gigisi ako man eh. Ako nang pantay imong suwat, ambira. Kuhaan ko na, agpas. Pagdali kay lakon ako. Pagdali niya. Wala na Dali niya. panty siyang asawa. Pagyaw na ka lang. Utro pasag ka. Tagbuot. Bagay mo dagway. Parera mo na yung inahan nga bagay now. Char. Yung inom na akong beer din ha. Bahala, wako'y Sa pangin. maloy, kadugay pa mahubo. Hoy, dili na ako. Dili ko kabalo ko, dili na ako. Ha? Kinsa na? Hoy, ako maging panty Bulkit. Nga na sa imo ha. Kabagay sa mong naong ka rin. Kabagay na nagnaong ka rin. Bagay Sa ti Bulkit ma. Na, ano yung mamala? Uy, ay mo paglayok. Uy, Babayahan na ka. Muna bante? Dili bago na Wala, sa. panty? Bago na. Asang ako? Nagpalagom. Asang ako? Lagi diri. Asang ako? Kungog kang tawanan ka. Kungog kang tawanan ka. Sige di pakaulawan ti hubot. Pagkalawon, okay, buot. Wala man gud nauga akong brief good. Pas, mga lustrid akong bante. Kuhaan ko na akong bante. Dugay At kay ulam lama pa. si Bulkit Oo. mo. Nanuluot naman na siya panty ma. Unsa na Oh, ba siya kapalit brief? uy. Muna akong bante. Naunsa naman akong bante. Naunsa naman akong bante. Nalustrid naman eh. Wala na Naunsa naman ako nilagom nagmaayo. Wala nauga akong brief na. Nanimahong pagyud. Eh magbulang man ka tayo Nanimahong lang pagyud. dito kanina sa ko. Nanimahong pagyud. Napay bante sa imong babae nga. Ting nagumaw. Paguban mo. Karing kanang lakaw si Kordapia. Manguyab na ako sa imong karing. Na dili ko eh. Pang manguyab ka sa ako ha, wala kay brief. Na, hawad siya. Hawad siya. ah. Karing pero sa nang mo karing. Ikaw na, bahala ka. Lakaw na dito, hawad siya. Hawa. Ti. Si karing ti. Si karing ti oh. Ti tabang ko karing ti. Anak, sugta na lang ni si Bulkit na. Mahal, papahuli na nga si Bulkit ma, oh. Ilagay ko ang Bulkit ma. Hindi ko na niya. Sugta na lang kay sayang kayo. Gitagaan na ba ko niya? Red horse. Dili gid siya ti. Kuha na ako dito be. Ay, ayo. Anak, sugta na lang lagi na. Iyang pawiun ang red horse. Ah, dili gid siya ti uri mo tingog ti. Anak. Ay, Ayo. Abi ate. Ayo. Di ko niya sugton te. Hindi ako niyatak pa. Para magkinaon ka lagi. Anak. Karing. Abi na te. Bakit hindi na ako niyatak? Action. Mga baga, sige, mag-beer. Ay, isa. Mga baga. Action. Sigurado ka, te? Sigurado ko. Wala ka, te. Ingnan na imong anak ka dugay. Ingnan na imong anak niya nga. Kanang kung ato sa merkado, te. Iya, kung dalo niyang tiil, te. Action. Sige, balik akong bala nito si Bulkit, te. Kasi paningil, pero wala gid siya masingil, te. Muna ako na lang gid ang ani karon, te. Ako lang dyan ingnon. Mga te, siya ka nagagino mag red horse, te. Uy, alang, gipalitan ko. Unang bedrice mo, te. Wala ang tato na ako ba? Sige, bigyan ng konti. Paringan lang ko nga ba? Uy, labot yung utang. Action. Uy, naingalan tayo mong banana? Naingalan? Ha? Hoy, manang, kaila ko sa paso to. So, manang. Kaya ako kabalit, ani manang. Kaila